Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon tulumanon kini ang akong suliran. Ilabin na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagalan ko ninyo sa nga ni Jane, hingkod ang pangidaron, may ka-live-in partner ug naami duha ka anak. Taga Toledo City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong problema sa pagpagawa sa akong hugaw. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Jane, pagmata na. Jane, Saman, Jo. unsa man jo? Mata na uy. Taas ng adlaw. Magto na ko sa kong trabahoan. Nagtuo ko nga bangon na ka aron nga maghikay wa man di ay. Ako na lang nagluto og para bawo nako. Og humanasag ako pakaon ang mga bata. Salamat, Jo. Unsa man ka uy? Hiubos ka rin nimo gabi eh. Nangablita pero imo lang ko gisiko. Kapoy ka akong lawas gabi. Ano nagikapoy ka? O sa may trabaho nimo din eh. Uy, Unsa ko na? hala no. Niyara ka din sa bahay god. Uy, ay pagingon ana, Jo. Mas kapoy ba yan ni atas bahay? Tuyok-tuyok sa mga buhaton. Nya naapay mga anak nimo nga mga sipat kaayo. Kapoy kay badlong. Ay. Suway ra gud bisag usa lang kaadlaw bi nga uban nila. Di ba maugtas ka? We, daga kasi katarungan oy. Hmm. Pantay bitaw niya gabi eh. Ay, sapa diha, uy. Murag ni siya amaw, ay. Sige na, lakaw na. Kay maliit naman ka. Ug salamat sa pag-atiman sa mga bata, ah. Ha? Gibalibaran ni mong imong bana? Kapoy ka, ayo akong lawas, day, uy. Kaya nga naman, nakigipamati day, gilantan ka, gitang kaso, nabugat? Ambot, kung unsa ni. Ay pa-check up, uy. Kaya kini ba yang naatay mga gipamati day no? Daghan ang mapitahan. Sama ni mo ron oh, wa nakakatuman sa imong obligasyon isip asawa. Ug wa pa nimo maatiman ang imong mga anak. Sus, kung ako'y Joe no, ambot lang gyud nimo. Ako pa'y wa pa judgera pagkagabi o niya ini kabuntag. Ako pa'y magdikamo alang sa akong baon o pamahaw sa mga bata. Ay na, bahala ko rin uy. Amaw, gid ka tiri, uy. Bisag tinuod, nga naglain akong lawas. Hindi ko ganahan pahilabot. Timing lang yun ka day, buutan ni mong bana. Aw, noon. Wa masad gyud ko ikasawayan akong bana. Masabot ra man gyud noon na siya nako. Uy, ay pagsalig uy. Tingali ka to niya naslain mo pahungaw kay perming balibaran ni mo. Dere, wa gyud ko'y pagtuo nga mabuhat na ni Joe nako diri day. Ay, ing na lang niya anak. Nga naman sa day ka, uy. Naunsa sa day ka? Ambot lagi day, uy. Di masabot ang kakapoy sa akong lawas. Di masab ko makaingon nga. Nagminopause na ka. Kay og magminopause na gyud kuno ta, permi na lang kunong kapoy ang bation nato sa tong lawas. Pero day, duha pa'y anak ni mo, uy. Ug mga gagmay pa. Naunsa man taon ka, uy. Dere, dili ba ka ni tungod kay tagsara ko makapagawas sa akong hugaw, no? Unsa? O si buti mo pasabot, uy. Ay, siya baya. Paklaro pag yun na niya. Tagsara ko kalibang ba? Ay, unsa man tagsahasad ba? Laktaw ko sa kaadlaw o usa ka makaitsarog usab? Adlaw ba, uy? Kausara sa usa ka semana, uy. Grabe ha. Kausa sa usa ka semana ra kang makaitsar. Buhi sab ka ana no? Unsa? No tingaling permi kang gipating ka kapoy. Kay nahilo ka na des imong hugaw. O, unsa? Tinuod yun, kausar ko sa kasimana makapagawa sa akong hugaw. Dugay na nina akong gibati. Apan, ning bago lang nga nakahatag na ako og kabalaka. Kay gawas nga magluyan ako, may lain pa kong mabantayan sa akong hugaw. Unsa? Mauna ma, kulor ito mga akong hugaw, may sagol dugo na. Ginoo ko nimong bataa ka. Wa gyud na nimo patambali. Di ba giingnan ta naman kang pagkaon og kapayas og utanon. Wa sa day nimo tumana. Ma, gituman na anak kong tanan, uy. Aw, tagsarasab noon ko makakaon, anak. Kung naa lang. Pero dili man gid ko mukaopin maninti, anak, ma. Mao day nang magluya ka permi. Gani. Basig mao ni nakaingon. Og,
Kinilaging last na akong nakita ba. Nabalakan ako ma. Kung nganong kolor ito mga akong hugaw. Unya gahi kaayo. Mausap siguro tong may sagol ng dugo. Pero mas maayo yun nga magpa-check up ka, Jane. Pastilan. Kagagmay para bahas imong mga anak in town. Ma, Dugo? Uy, delikado na na, day. pagtarong ko di at tirigod. Nahadlok na biya ko ha. Basin tungod lang to ba kay gahi ang akong hugaw. Lagi. May lang tungod lang sa kagahis si mong hugaw. Maong nagdugo, kay nagkisi lang ang gawsanan si mong hugaw. Uri yung sagol na gito da ang dugo uban sa imong hugaw. Ha? Lahi na ng istorya ha, day. O gusto si mama ni mo. Pagpa-check up na gyud og doktor. Aron ma-advisean sab ka ba kung sa imong buhaton. Aron man normal lang pagpagawas nimo sa imong hugaw. Kay makahilo lagi na nimo. Day tere. Ay, naunsa ka man, Jane. Nagkumpiyansa ka man sa mong lawas. Wa man ka musulti na mong mama ni mo. Kaysa primero gud pa. Okay naman ang akong gibati. Karon naman lang ko nga may namatikdan nga ingon ini, uy. Maong karon lang ko nabalaka pa. Paminawas na ng lawas ninyo eh. Dili kay unya na mo maalarma nga grabe na. Yun na, good. Pila naman kabuwan naman din ang imong gibati. Dili buwan pa, uy. Mga 4 years na. Unsa? Upat ka tuig? O, lagi pa. Mga 4 ka tuig na kong inantos ini nga kausa lang ko makalibang sa usa ka semana. Unsa? Tinuod na, 4 na katuig kong inantos ining akong suliran. Sa primero, nagtuo man lang gud ko nga normal lang ni. Nga may tao lang gyud nga kausa ra mo itsar sa usa ka semana. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sayop ba ko sa akong pagtuo nga normal lang nga may tao nga kausa lang sa usa ka semana mo itsar? Kay nagtuo man gud ko nga normal lang ni. Ikaduhang pangutana, kausa ra ko sa usa ka semana mo paggawas sa akong hugaw. Bisag unsaon nako, di gid mo gawas ang akong hugaw. Unsa man kay posible nga hinungdan ini? Ikatulong pangutana, may panahon nga itom ang kolor sa akong hugaw ug may sagol ng dugo. Delikado na ba ni? Sa akong pag-inutong lang kaha ang dugo o posible ba nga sagol na gito sa akong hugaw? Ikaupat og katapusang pangutana, angay na ba kong magpatan-aw ani og doktor? Ug unsa may akong buhaton nga home remedy o imnon aron nga makaitsar ko bisag kausa lang sa usa ka adlaw? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jane. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Anay nasab ako si Dr. Remy Obra, makiguban ka ninyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko, ako mutambag sa mga problemang punto medical. Psychiatrist man ako, mutambag ako sa mga problemang psychological, emotional, ug behavioral. Tungod kay sa man ako ka drug addiction specialist, ako mutambag sa mga problemang may tungod sa ginadiling drugas. Daghang pamagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa iyong masulat suliran reklamo. Pwede kanya padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa akong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page, o diri sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Bendivos Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang akong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga your greatest test will be how you handle people who mistreated you. Gay mga tao gyud nga mo take advantage bitaw sa imong kamayo, sa imong kahilumon. So mao lagi kinahanglan nga you must know how to adjust to handle this kind of situation, ha? Ang ato pagkatampo ko ng dawa si Jane, mga 30 years old, taga Pulido City ni Cebu. Nani siya live-in partner o niya nani sila duha ka mga anak, ha? May tungod kini sa iyang panglawas na sumasa na bati na itong sa drama, bugay ko no siya makapaggawas sa iyang hugaw.
In other words, dili regular ang iyang bowel movement, no? Nabiya na sa itong gina-recite pirmi sa una sa elementarya pa ta. O, tanong-dong ka move your bowels at regular times every day. Pero, may mga sitwasyon na maglisod at pagpagawa sa itong hugaw, no? So, sa dili pa na kung turagon ng mga problema o pangutangan ni Jane, ya sa Toledo City, maayo din kung paminaw dahil napita sa Toledo City, no? May doon siya. Badyan, musta naman ka ma'am Blazy Pamumot, no? Yung mga kaubanan diya, sila Delia Bation, Evelyn, o si Sally Coronel, o si Doming Coronel, kaya sa Badyan, o kinsa pa man itong akong mga duol-duol diha, no? Mga taga-butong pinamungahan, mga silingan ni Honorable Winnie Rose Puros, no? Si Denisa Mundihar, April Rose Puros, Ruel Mahinay Puros, Cedric Villasan Puros, Rona Villasan Puros, no? Mga taga diha sa Batita, no? Ug sa paman ng mga taga Lapita sa South of Cebu, taga Karkar, no? May pagpaminaw dahil sa mga sisters, dahil sa Bulinawan Karkar, hilingan nila ni Yuli o ni April de los Reyes, no? Si Carmen Ortez, Baby Alisan Dina Tinibruso, Yuri Aligado, Junjun Aligado, o si Asun Japera, diya sa Bulinawan Karkar, ng mga Astil family dahil sa pinungahan, ha? Bergido, Estita, o si Bibi Jane. O mga taga-Magdok, dahil mga Magdok, Kantawan, Naga City, Cebu. May pagpaminaw sa akong mga silingan dahil sa Magdok, no? Pero may ginis lang maminaw na ito, no? Doon niya, kay lagi na ako'y bahay kubo niya sa Magdok, Kantawan, no? Si Ma'am Clara Tapangan, may pagpaminaw Ma'am Clara. AJ Sasan, Rene Sasan. Mayroon ba rin gitara ni Rene Sasan, nganta niya ka rin, ha? Tokayo ni Naro. Marlon Ragasa, Carding Tantiado, Tita Alteres, si Herman Alteres, o si Michael Turipil, diya sa Magdok. Diya sa itong maaptika kapitan niya, no? Honorable Kapitan Chris Ababa, o ganyan gwapo nga kapitan, no? Si Victor Ababa, may pagpaminaw, o si Carlos, mga Baba family. Mga natag family na dyan, no? May pagpaminaw, ha? Alright, mga taga Mahaplag, magkulang po rin labay na ninyo, ha? Mga albero o mga timpan family dyan sa Mahaplag, no? Mga Karawana family dyan sa Mahaplag. Prinsipo man na mo tinggal ng mga Karawana, maayong pagpaminaw. Standby mo mga sukintig paminaw kay mo balik mi kahuman ani nga pahinumdom. Ako na si Jane dahil sa Toledo. O ng pagutanan ni Jane, sayop bako sa akong pagtuong na normal lang na may tao na kausa sa usa ka semana mo itself or mumove sa iyang bawel, no? May nagtuo manggod ko nga normal lang murag dili ni siya normal Jane, no? Kaya sa ato ng giningon, move your bowel at regular times or ideally, no? Regular times every day. But, kining gitawag magdoon nato maglisod sa pag-itsar o pagbawas sa iyang hugaw. Muna itong gitawag og constipation, no? Medyo lisod yun. Di, huwag mo gawa. Sige kang kahawon, no? Pero ang definition ng constipation, kung muminos gani ka sa katulo ka mo itsar sa usa ka semana, kana constipation na. Ang imong hugaw medyo kanang gahi nga kanang ginagmay murag kanang tae sa kanding ba, dili gud siya yung snake like nga kwan murag healthy looking nga gawas, no? Na feeling nimo nga ang tanan nimong hugaw dili gud makagawas mo na yung constipated ka, no? Dili ni siya kasagaran day, no? So kinahanglan nga imo ning tagaan solusyon nga makorehan ning imong dili regular nga bowel movement. Ikaduhang pangutana,
Kausalag ko sa usa ka semana ang paggawa sa akong hugaw. Sa usaw na ako, dili yun mo gawas ng akong hugaw. Kung sa man kahay posibleng mga hinungdan niya, ani daw. Base ni Jane, o kulang ka sa pag-inom sa tubig. Ano? Kulang ka sa tubig. Mga 8 to 10 glasses a day, mainom ta para ma-diluted ang mga pagkaon na atong gikaon dahil sa sulod sa atong gastrointestinal tract o sa atong stomach. No? Usa po nga ni, kulang ka o mga fiber na ang gikaon. Minus ka mga prutas, mga vegetables, mga cereals. Yung pirmilang tingali po kang kaon ng bulalo da sa Toledo City, no? Sa mga baka diya, no? O nga ay mong lifestyle tingali, nga kada pong usapon ng ngayon na nani, no? Kabi ito ko sa'yo, magpugong-pugong kita ka. Kanang katuon na ka sa CR kay maligi na, mo pa-exert atong hugaw. But for some reason, atong pugong-pugungan kay dili ka, kanang rason, na, labi na ka nang magsige og biyahe, makuha ka, dili ka komportable sa comfort room, sa CR, ha? O, nang hulat yung kang mabuta sa inyo, layo ka. Mauna, yung kulang sa privacy ba? Mauna nga mga hinungdan. Di na hinuon mo tol-tol sa saktong panahon ang pagpagawa sa imong hugaw. Kinanglan ka mukaon kag mga pagkaon, Jane, daghan og fiber, like fruits, vegetables, ha? Ako, ma-recommend ko aning papaya, ha? Although, ako di ko pwede ka allergic kong papaya. Kung kaon ng papaya, makatabang ni sa pagpaitsar sa imong hugaw, kanadlaw, no? O kanang mga prutas, matabang na. Ikatulong pangutana, may panahon na itom ang kulor sa akong hugaw, ug may sagol dugo. Delikado na ba ni? Yes, alarming ni siya. Kaya normally, wala mong ganay dugo ang atong hugaw, no? Sa akong inutong lang ka ug dugo posible sagol jud sa akong hugaw, asa mo kuno magikan kay posible na nga ang imong dugo magikan na sa siguro kay internal hemorrhoid, usan na sa mga inungdan or na kay problema sa imong gastrointestinal tract, no? Kinahanglan ka muduol jud ka din og gastroenterologist, no? Kay kining gastroenterologist sa mga doktor na naay kahimanan sa pagtanaw suod sa imong stomago, no? Nansay itawag na itong endoscopy, visualize, makita da ang sitwasyon na maka-endoscopy, maraming sa nga kamera na tumoy nga makita nila, ha? So posible nga na kay nagtubo diha nga simbak ko lang, ha, na tumor o mass da suod sa imong large intestine o sa imong stomach o usas ng hinuna, kung baliko, di sakay almoranas. Duhan mo kakasi ng almoranas. Naay internal, naay external. So, maunang naay magsagol dugo diya, isang matandog, bitahin nga mo pagawas sa imong hugaw, ay normally kung balikon, wala mong dugo ng atong hugaw, no? Naam gani alarming na siya. Ikaw pa ito katapusan pangutana. Angay na ba kung magpatanaw ani og doktor? Yes, angay na ka magpatanaw og doktor. That's solido, no? Naada si Dr. Lodi Musot, no? Naada, ako kay mo yung tapita ng Toledo City, no? Bulo ko na siya nag-practice siya. Masama na akong buhaton, home remedy, makuin nun, makaitsar ko, bisag kausa lang sa usang adlaw. Mato akong hingon na, you take plenty of fluids, oral fluids, eat high fiber diet. Sa may high fiber diet ng mga fruits, mga vegetables, ha? Dili lang kang crispy pata, ha? Wala nga magpatanaw kang doktor dahil sa Toledo, may hospital diya, no? I'm sure na yung mga internal medicine or gastroenterologist doctor na nag-practice lang napita sa Toledo. Alright, so more than may akong makuhanin mo, pwede mo na og na atay mga suppository na isuksok diya kining maghingalan na po kining dupalak, ha? Pwede na ni suppository niya isuksok na siya diya para na makaitar ka normally sa imong hugaw, ha? Dili ko mo recommend og kanang mga dili hinog na saging, ha? Kasamot ni siya sa constipation. Kaon na kang saging kanang hinog, ha? Dili nang hilaw, ha? Kanang ilumag. So, saging na hinog, pwede na siya. Pero, maningon sila set term na, makagahi, makatubol. Huwag mo siguro term na, no? So,
Sa labing madaling panahon din, doon na og gastroenterologist. Kung medyo wala na mga gastroenterologist, pwede ka mga rin sa dapayan sa Sugbo, na atay mga gastroenterologist, depende sa mga budget, ari ba ka sa government hospital o sa mga pribadong hospital. Isa Sungwa, o sa doctors, o Vicente Soto, lahat na. Alright, so once again, salamat kayo, Jane, sa Toledo City, sa imong pagkadala sa imong sulat-suliran. Huwag nga sa libuan, millions na naminaw sa itong programa karon kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kay ko kaninyong tanan. By the way, naalala ko yung mga panawagan gamay, no, nga karong September 3, mao ang lubong sa akong tiya, ako bangod sa akong mama, diya sa Sugod, Southern Leyte, itong mga parente, mga kaila, karong Domingo ang lubong ni Tia Susima Duran, Guso, namatay si Tia sa pagidaron na taas na yan, 80 na kapinis Tia. So, nagtigom-tigom ta dito, atong nihatod sa iyang hulayanan sa sementeryo sa Sugod, Southern Leyte, si akong Tia Susima Duran Guso, karong Domingo, September 3. Alright, so nga sa libuan, millions na naminaw itong programa. To all of you nga naminaw, thank you very much. Ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton tayo ko, kami diri sa Ariman nga pirmi mong minaw sa atong nga programa. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat, assalamualaikum, ug till the next time, bye-bye. Hasta